Mateo Kapitulo 22. Ang sambingay mahitungod sa kumbira sa kasal. Ug kanila misulti si Jesus pag-usab pinaagi sa mga sambingay nga nanag-ingon. 2. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka hari nga naghimog kumbira sa kasal alang sa iyang anak nga lalaki. 3. Ug nagsugo sa iyang mga ulipon sa pagtawag sa mga dinapit sa kumbira sa kasal, apan na nagdumili sila sa pagtambong. 4. Ug nagpaadto na usab siyag uban pang mga ulipon nga iyang giingnan. Ingna ang mga dinapit, tan-awa, nahikay ko na ang akong kumbira, naihaw na ang akong mga baka, ug ang akong mga nati nga pinatambok, ug andam na ang tanan, busa pangadto na kamo sa kumbira. 5. Apan ang mga dinapit wala lang manumbaling niini ug nanglakaw hinuon sila. Usa paingon sa iyang uma, ug ang usa paingon sa iyang patigayon. 6. Samtang ang uban na nagdakop sa iyang mga ulipon, ug ilang gidagmalan ug gipamatay sila. 7. Ug ang hari nasuko, ug gipaadtuan niya sa iyang mga sundalo ug gipapatay ang maong mga mamumuno ug gipasunog ang ilang syudad. 8. Ug siya miingon sa iyang mga ulipon, andam na ang kumbira sa kasal, apan dili takos kadtong mga dinapit. 9. Busa pangadto hinuon kamo sa kadalanan, ug bisan kinsay inyong ihibalag didto dapitan ninyo sila sa kumbira. 10. Ug ang mga ulipon miadto sa kadalanan ug ilang gitigom ang tanan nga ilang gahibalag, mga daotan ug mga maayo ang mga kumbira, ug ang kumbirahan sa kasal napuno sa mga dinapit. 11. Apan sa pagsulod sa hari aron sa pagtan-aw sa mga dinapit, nakita niya didto ang usa ka tawo nga wala magsul-ob og bisti alang sa kumbira sa kasal. 12. O siya mingon kaniya, migo, naunsa ba nga misulod ka man dinhi nga wala magsul-ob og bisti nga angay sa kasal? Ug ang tawo wala makatingog. 13. Ug ang hari mingon sa iyang mga sulugoon, gapusan ninyo siya sa tiil ug kamot ug ilabay ninyo siya ngadto sa labang kangitngit sa guwa. Didto ang mga tawo managpanghilak ug managkagot sa ilang mga ngipon. 14. Kay daghan ang gipanagtawag, apan dyutay ra ang pagapilion. Ang pagbayad og buwis kang Cesar. 15. Ug milakaw ang mga Pariseo nga nagsabot sila kung unsaon nila sa pagbitik kang Jesus pinaagi sa iyang sulti. 16. Ug ilang gipadtuan siya sa ilang mga tinun-an kinuyugan sa mga Herodianhon sa pag-ingon kaniya, magtutudlo, nasayod kami nga ikaw maminatud-on ug nga ikaw sa minatuod nagatudlo sa dalan sa Dios, ug nga wala ka magsapayan sa tawo sanglit wala ka man magtan-aw sa panagway sa mga tawo. 17. Busa tug-ani kami unsay imong paghuna-huna niini. Uyon ba sa balaod ang pagbayad sa buwis kang Cesar o dili ba? 18. Apan si Jesus sa naila niya ang ilang
pagka madina uton miingon kanila, mga maot nganong inyo man akong sulayan, pakitay ako kwarta nga igbubuhis. Ug ilang gidala kaniya ang kwarta nga usa ka denaryo. 20. Ug si Jesus mingon kanila, kang kinsa man kining dagway ug kining nahisulat. 21. Sila mitubag nga nag-ingon, kang Cesar. Ug siya miingon kanila, nan, bayrin niyo si Cesar sa mga butang nga iya ni Cesar, o ang Dios sa mga butang nga iya sa Dios. 22. Ug sa ilang pagkadungog niini, nahitingala sila ug ilang gibayaan siya ug nanglakaw sila. Pangutana mahitungod sa pagkabanhaw. 23. Ug sa maong adlaw giadto siyag mga Saduceo, mga tawo nga nag-ingon nga walay pagkabanhaw, ug ipangutana siya nila. 24. Nga nag-ingon, magtutudlo si Moses nag-ingon, kung ang usa ka lalaki mamatay nga walay anak, ang iyang igsuong lalaki kinahanglan mang-asawa sa balo og magpaliwat og mga anak alang sa iyang igsuon. 25. Karon diha kanamoy 7 ka mga magsuong lalaki, ang nahauna na nagminyo ug unya namatay, ug tungod kay wala man siya mga anak, ang asawa niya gipangasawa sa iyang igsuon. 26. Mausab ang nahitabo sa ikaduha ug sa ikatulo ug hangtod sa ikapito. 27. Tapos nilang tanan, ang babaye namatay usab, nan sa pagkabanhaw ni kinsa man sa 7 masawa siya, kay silang tanan nakahupot man kaniya. 29. Apan kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, nangasayop kamo kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. 30. Kay sa pagkabanhaw dili na sila magapangasawa o magapamana, kundili mahisama na sila sa mga manulunda didto sa langit. 31. Ug mahitungod sa pagkabanhaw sa mga patay, wala ba ninyo hibasahi ang gisulat kaninyo sa Dios nga nag-ingon. 32. Ako mao ang Dios ni Abraham ug ang Dios ni Isaac ug ang Dios ni Jacob. Siya dili Dios sa mga patay kundili sa mga buhi. 33. Ug sa pagkadungog niini sa panon sa katawhan, nahitingala sila sa iyang pagpanudlo. Ang dakong sugo. 34. Apan sa pagkadungog sa mga Pariseo nga napahilom niya sa mga Saduceo, sila na nagtapok. 35. Ug usa kanila nga batid sa kasuguan may gipangutana kaniya aron sa pagsulay kaniya. 36. Miingon siya, magtutudlo, unsa man ang dakong sugo sa kasuguan? 37. Ug si Jesus miingon kaniya, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing o sa tibuok mong kalag o sa tibuok mong salabutan. 38. Mao kana ang dako ug unang sugo. 39. Ug ang ikaduha sulo sama ra, nga mao kini, higugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. 40. Niining duha ka mga sugo nagasukad ang tibuok nga kasuguan ug ang mga propeta. Pangutana mahitungod sa anak ni David. 41. Ug samtang nagkatapok ang mga Fariseo kanila, si Jesus may gipangutana. 42 nga nag-ingon, unsa may inyong paghunauna mahitungod kang Kristo? Kang kinsa man siyang anak? Sila mitubag kaniya, anak siya ni David. 43. Siya miingon kanila, nan,
ngano man lagi nga si David dinasig sa espiritu, nagtawag man kaniya nga Ginoo sa iyang pag-ingon. 44. Ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lumingkod ka sa akong tuo, hangtod igabutang ko ang imong mga kaaway diha sa ilalom sa imong mga tiil. 45. Kung si David nagtawag kaniya nga Ginoo, unsaon man niya pagkahimong anak ni David. 46. Ug walay nakatubag kaniyag bisan usa na lang kapulong ug sukad niadtong adlaw wala nay nanghangahas pa sa paghimog mga pangutana kaniya.